Posibleng masinati na sa nasod ang week La Niña sa buwan sa Hulyo, Agosto ug Setyembre. Matod sa PAGASA, apan dinhi sa Central Visayas, masinati ang epekto sa La Niña sa last quarter na karong tuiga. Sa pagkakaron, neutral condition ang masinati sa nasod, nagpasabot wa nay El Niño apan wa pa usab ang La Niña. Ang hangin habagat karon ang nagpasulabi or magpasulabi sa dakong bahin sa nasod, ilabi na dinhi Central Visayas nga mihatod sa daghang mga pagwan. Tungod sa sunod-sunod nga mga pag-uwan, nining mga nakalabang adlaw, miabot na sa 76.8 millimeters ang uwan nga nabubo sa Sugbo sukad Hunyo hangtod sa 19. 49% kini nga normal rainfall amount nga masinati sa Sugbo matag buwan sa Hunyo nga moabot sa 180.7 millimeters. Mostly sa last quarter of this year, natin nakita ng mga above normal rainfall conditions sa Central Visayas. So, La Niña, dagang uwan, so delikado ang itong mga identified na mga vulnerable areas, ilabi na ang mga flash floods or landslide prone areas.